Amo nang ginahimo sa imong bana? Oo. Tanduga bala niyo. Tanduga ni na. Kita mo ng bukol. Kadako sa bukol nimo. Oo, duga ka bilog mo, Rogelio. Kadako sa bukol. Kadako sa bukol. Gusto mong magbulig sa isa ka tinuga, pero di ka makabulig bangod sa pinaka lalom nga rason. Parte kadalom. Madalom siguro niya. Budlay ni madalom nga rason. Basi ko nga gaangay sang bubon kadalom. Hindi matungkad ang baras-baras. Amo na mabudlay, Brad, kung di na matungkad ang baras-baras. Sigurado bulilyasyon. May pagka, Brad, kay kompleto ka sa minerales sa imong lawas. Nan kana. Oo, amo na sa mga kabrigada naton para mangin kompleto man kamo dapat ang inyo ordinaryo nga tubig may patak sang ligari. Para everyday happy ka mo, kagakondisyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga hanap buhay. Dapat akan ang inyong isa ka baso sang 5 kabatak, sulod sang 1 ka litro 40 kabatak sang nigari kaya na mapunan kakulangan nga minerales sa inyong kalawasan nga dili mapunan sa inyong bebe. Itago na lang ko sa pangalan nga Rogelio, Papa J, Boy Nonoy, Brigada Rachel. Ang storya na ako, hindi about sa ako ang kabuhi. Bahala na mo, Papa J, Boy Nonoy, kung paano nyo palibgan ang akong storya. Basta, it is about my past. Grabe, no? Past is past. Past is past. Para pas-pas. Sa akong ex, Papa J, Boy Nonoy, nga itago na lang. Marag pare-pare. Rachel nga mo na pangalan. Rachel. Itago na lang sa pangalan nga Rachel. Katukayo ni mo, baby Rachel. Ini, Papa J, Boy Nonoy, Brigada Rachel. Nakita ko mangod siya. And then sa pagkita na ko saya, Papa J, Boy Nonoy, Brigada Rachel, gishare niya ang tanan niya mga storya. Diba may pagkamarites man ni Bay? Sa pag-share ni Rachel, nga akong ex, Papa J. Boy Nonoy. By the way, ako dahil si Rogelio, single pa ko, Papa J. Boy Nonoy. Uy, soltero. And isa pa, Papa J. Boy Nonoy, hindi man siya pagpang hambog. Isa na ako ka-engineer. Ay! Basta-basta. Build the bridges and the buildings. Oh, Papa J. Boy Nonoy. That's why to nakita na ko si Rachel, dili ko na pagtanto nga, sayang. Kung kami tani ang nagkadayunay ni Rachel, Papa J. Boy Nonoy, hindi tani amo ni ang iyang kapalaran. Para inyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy, grabe no, murag first love niya, Papa J, muling ibalik. Ay, nako. Para inyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy, amo ni ang mga natabo. Walay sudan ang kaldero. Ara ka na gali. Anong ginaobra mo? Ay, bago Dili na- na pa ako nag-abutin eh. Kapoy ko sa obra tapos subong, amo nang wala ka pa naligo. Hindi nang laba. Abi ko nang uso. Abi ko sa mga bisti, sa mga kabataan mo. Pito bala sila kabilog. Kaya balanta na ka, di ba? Kaya balanta na ka, di ba? Nga pag-abot na mo dre sa balay, dapat nakatigang ka na. Dapat nakalaba ka na. Kag dapat, limpyo na tanan dre sa sulo. Teka, ano ni natabo? Kain ako pa rin gambal sa imo. Wala ka din pulos. Wala ka din pulos ka pag-asawa. Ano mo ka? Amo lang mapala mo. Amo lang mapala mo. Sa sunod dinig ka na magamuna. Pasalo ako. May Anong kapog pasalo pa ah? man na dira. Pasalo ako. May kapog pa man dira. Ang tao. Sunod na, ang balanta na ka.
Kapag abot ko sa balay, dapat kompleto ng tanan. Kaya ako nakapaligkamot rin sa balay. Tapos pag-abot ko rin walay pagkaon. Ha? Let me explain. Hindi ka na pag-explain. Patunog ka kay kumare. Kaya dito kay kumare kay dagang kay putahe. Gingisi mo man. Bala ka na rin. Gingisi mo ba? Ayoko. Ay, Besh! Hoy, Mads! Uy, hello. Hello. Dali na diri. Uy, hello nga, doon nga masubo nga, doon nga Disney Princess. Ano na po sa imo, Day? Uy, hello. Ang dugad. Agay. Wala. Hindi Ano na? pa kuya. Ano ini, Day? Nga daw panda ka na. Hoy, Day! Nagsuksok na gani konti para hindi Ay, Day. Hoy, Lagob ka na bala, Day. Daw kangay gagin kagat sa mga bubuyog. Ano na tabo? Ano ka naman? Tanawa na bala na pagtanduga. Ay, ala, Day. Kadako Agay, sa ano pilas mo, Day. Kadako. Hello. Mapali pa ni Day? Sino naghimo sa imo sini? Ala, Day, no, maayo ka pa, Day, no, may pilas pa kasubong siya. Ano, kami bala, Day, wala, gid. Dugay naman na gusto magkapilas. Ala, Day, oy. Pero, Day, Kidding aside lang na, Day, oh. sino naghimo sa imo sina, Day? Malusan ta, Wala, Day. dali na bala. Sino? Sino? Wala, dali na Hindi, papain mo na para si mabunog ko. Madam. Hindi kami conforme si Naday. May pa si Madam kasi siguro pa sa tao na si Madam. Oh. Hoy, Ano Madam. kaguguluhan dyan? Hoy, Madam, magparty na ta. Madam. Magparty na ta, Madam. Kaya rin nagali ang aton nga Disney Oh, Princess. kaso ang imong Disney Princess, Madam, mura nagpanda. Ala, ano na tabo sa imo? Tanawa na gud, Madam, oh. Wala ang make-up lang. Naging Ano sila na ko tabo? akong bagay. Hindi. Hindi. Sino nagimo sa imo? Agay, madam. Tanawa lang ni pagtanduga. Sakit. Hindi. Sino nagimo? Sina? Ambot ang wala, Hindi madam. kita Ay, mag-umpisa party ko, hindi ka magambal sa wala na bunog lang ko na slide ko, Tama madam. ginaday. Tama Tama yun na, gid. Madam. Sige. Wala, andi na ako pamangkot ta, magkabala. Madam. Pamangkuton ta ka, day. Hindi mo na kami pagtago-tagoon. Na-slide lang gani ko, madam, sa bumba. Kay bala. Hoy, na-slide. Slide sa bomba. Matuon Nagpabumba sa ko kay mata Rogelio. araw-araw. May na-slide ay una ang itsura. Basi kung binumbahan ni Rogelio Oo, nagpabumba. Kay ko kay Rogelio. Kanya ka pang ang labas. imo nga itsura. Dili kay si Rogelio ay amang ex. Si Mando tong Ay, iyang si Mando, bana. gali. O walay pulungas. Ba't mo siya ganun dahil? Ginhimo ka na naman ni Mando sa punching bag. Madam. Dali, dali. Masubitan niya. Pwede ka may mamati sa imo. Ay, day. Chismosa man ang duha, madam. Kung ako sa imo, day, bulangkan mo na na, day. Tama, yun, day. Nabi na sa bana mo, day, kapuson kagipa-om-om. Ay, Uy, abo day. lang. Lang naman siya. Grabe naman. Tama Grabe. gid day. Pero kung Hindi ako ka na ni Day, makataong ginimo niya. Tama gid na imo day. Tama na. Abi ko gani, kay Tama puro panamit ang ihatag niya, mga besh. Tama Day. gid na imo day. Kung tani, Impyerno ang sa ginabat siya una sa pa iya. lang, day, gimpaandaman ka na namon nga. Hindi mo pagidayon kay Mando, kay mas magkapakasal ka na. Mabudlay ka na maghalin para sa iya. Amo gani, madam. Tanawa ni mga magulang mo. O tanawa ni mga besi mo nga mga ate mo. Oh, why ni sila nag-commit sa isa ka relasyon kay tungod gusto lang nila magtilaw-tilaw. Hindi man to tilaw-tilaw, madam. Palangga ko, gidabi si Mando. Pero die, just let go. Focus for now, not Madam, today and Budlay. tomorrow. Siya na ang naging mundo ko, Day. madam. Day, paminaw ka sa amon, ha? Paminaw ka. Paminaw. Ay! Tama na na, oy. Imot-imo at ma-party-party na lang ta. begin! Ay, party na. Dali na, party na. Dali din, dali din. Magpapayak kita. Dahil ang gown ko. Tama gid na. Mayara ka niya siyang Nagantag mga macho dancer diri, oh. Ay, wow. Abs. Rentahan ko gini ni Day, halin sa kwan. Nagrenta si Madam. Halin sa barangay Masyag, panig. Kadag ko. Damo pandisan. O, kita mo na yung gabi tayo, Day, ho. Kita mo ang gabi tayo, daw kalubay. Mabado
Mabalos kita, day, mabalos. Kalip nila to si Bando, day. Di rin natadan. Dali bala, day, stipot bala kay dugay-dugay. May maabot kita importante nga bisita. Ang sige. Siyang aton special guest. Uy. Hoy, madam, arinag yun ang atong imulat, madam. Rogelio! Sulat. Dali kami ipakilala kami sa iyo. Wow, kadako ka na no. Salamat kay mami, Ikaw gidangamon diring highlight, Toto. Ikaw Tama, gidangamon gina. highlight. Ay, hinetaw ka na nga ito nga Disney princess. Dali dito. Sige, mami. Hindi pala maguya-uya. Sige, O kami na bahala sa ticket mo. Salamat, mami. Sigurado gini, Toto. Kilala nyo gidang isa kag isa sini. Hindi, Rachel, dali di. Madam. Arat na, palapit na. Rogelio, this is Rachel and Rachel, this is Rogelio. Di ba? Nagulat kayo sa isa't isa, no? Rogelio, my Rachel? love. Gulat ka, no? Gulat ka, no? Isipin mo, Rachel, si Rogelio may lakas ng 10 kamay. Iwanan na muna mga kayo mother. dito. Biyakan na to sila duha, mother. Sige. Oh. Ay, dire lang kami sa mga keke, ha? Tama yung mother dito tawa kay Richard. Ay, mamang dire kita kay Richard. Sabi dire kay Richard, kayang lawas kalubay, ang ulo kalabasa, ang ikat pargos. Took me out. We had butterflies, although we tried to. Unsa ko, no? Wala na kauni mong microphone. Rogelio, ba nakibot ka na ko ba? Abo ba? Successful ka na gid. Kamusta ka anyway? Kamusta ka? Okay na ko, pero sa imong gi-share sa kuha. Mahibi na naman ko, Rogelio. Marag dili na ko kaya nga. Amo nang ginahimo sa imong bana? Oo. Tando ka bala niyo? Tando ganin na. Kita mo ng bukol. Kadako sa bukol nimo. Oo, doon ka bilog, Rogelio. Kadako sa bukol. Anong natabo sa bukol nga may pilas ni? Rogelio, tando ka lang. Rogelio, inita lang ihimo ni sa akon bana nga si Mando. Kawali pulos nga tao. Pagkawali pulos nga tao. Wala gid pulos, Rogelio. Maya pa, kung ako sa imo, isugit na lang sa otoridad. Kung gusto mo, may balay ko dito. Pwede ka dito mag-star sa kuha. Pero basi kung kontrahon ako sa pamilya niya. Akong bahala. Pero basi kung lain ang isipon nila, Rogelio, ka di ba may nakaraan kita? Wala na, hindi na napag-una-una. Ang importante, malayo ka sa imong tampalasan nga bana. Pero nga, concerned ka sa akong, Rogelio. May pag-asa pa ba? Hindi ko makaya ang makita ka nga mo na puno ka sa pasa. Guwapa kay kasauna, subong mo rin nagpanda. Rogelio, Sakuha ikaw ka na na lang lang. ginangakon masaligan sa buong. Sakuha ka na lang. Hindi na ako magpuli. Ano pagpuli? Mga irislan ko. Baklanta ka. Mga Namupar bata ka. na mo. Pito kami hinog. Balikan ta lang to. Isugitan na sa otoridad. Pero Rogelio, bana ko siya sa mata sa Ginoo kag sa nga legalidad. Wala ko'y labot. Mas ang importante, malikaw ka dira. Rogelio! Ikaw pa ang bukol ko, Rogelio! Ito. Ay, madam. Hindi ka makadong. Dalon sana ako ni madam. Ay, ito. Hospital sana ako, madam. Bago mo siya dalon, buwas na lang kay bayad ka na amon. Anong mo't mang balong bayad? Dire ka na magserbisyo sa amon. Mo ba? Bayad, hara na sa kontrata, dato bayad. I-void ang contract, Rogelio. Gusto ko sa akon kaanay sa mga gabi, Dire ka Rogelio. kaya umuman ka na amon, Dulce. Papa
J. Boy Nonoy, Brigada Rachel. Gusto kong ilikaw si Rachel sa iyahang banang tampalasan kasi Mando. Pero nagduwa-duwa si Rachel Papa J. Boy Nonoy basikon masamotog kaakig sa mo ang iyang bana. Concern man lang ko para sa iya Papa J. Boy Nonoy, Brigada Rachel. Kung kamuha pa mangkuton, tama bang ipadayon ko ang pagsalbar kay Rachel sa iyang bana? Kagdalon ko siya sa ako ang balay? Tagay ko advice sa J. Boy Nonoy, Brigada Rachel. Ang inyong sender, Rogelio. Brigada